Hello, mayong gabi eh. Asam ni? May gabi po. Oh. Dayon sa may imong kuan. Ngayon man ka nga kadaghan ko nimo gihagit og debate dayon. Wa ko na kumusokol nimo. Tanawa sa imong messenger Oh, unsa may tema nimo? about sa ngalan nga Jehova. Ah, ngalan Jehova, mangutana lang ko daan kay timam na nimo. Para magklaruhay tani. Kanus man na nitong ha ng terminong Jehova kinsa may naghatag ana sa tuigan na nitong nga. Ha? Kanus nitong ha kanang term Jehova og kinsay gangalan na nag Jehova unsang tuigan na. Okay. Na-address sa inyo ang kuan, New Catholic Encyclopedia. Ngayon nga the proper name of God is Jehovah. Wa ko mangutana bro og unsay proper name. Kanus nitong ha ng terminong Jehova og kinsay naghatag anang termino ha. Kaya ang original ana is Yahweh man, di ba? Sa may English sa Yahweh. Ay ko pangutana ko sa English Yahweh. Tubaga akong pangutana. Nagamit kog terminong Jehova, kanus man na gigamit ng terminong Jehova. Kinsay nagmugna na sa tuiga? Sa kuan, sa modern times. Modern time. Tuig ba? Modern time. Ako wala ko kakuan og unsang tuiga. Ha? Wala ko kakuan og unsang tuiga. Dali lang ha. Kaya mo hinay-hinay ra ba ni akong tingog diri? Nalimot kog sitting sa tawa lagi ni hinay na ko do. Naon sa ni microphone na to ani. Aka na. Okay, unsa man tuiga namugna ng terminong Jehova? Sa panahon nga gigamit na. Panahon unsa tuiga? Unsa tuiga? Unsa tuiga? Sa akong nabalan lang mga 18 mga 18th century. 18th century? Ha, ni mo nabasa nga 18th century na mugna na. So wala ko kay kaklaro ka sa pero unsa man ning saksi nga wa may di man tinuod saksi ni. Di man kabalo kung sa asa dapit ni. 18th century asa man mo na nabasa nga 18th century? Sa ako ang pang nadunggan. Asa man nadunggan? Chismis. Wala klaro na yung pagkasaksi ni ay. Pero sa inyo ang matudan. No, sir. Report na mo kuha na manggod nga topic, sir. Dapat kabalot sa background na. Mo gani. Be, kamusta mo yung nagimugna na? Ha? Ako wala ko kasurog kanus dahil sa naggamita kay umbi kakasor, nag-adap-adap na ka ng alana umbi kakasor. ang ako lang ikuan nga ipamatudan nga nagdawat ka ng alana nga di kasor. Mo na proper name. No, bro. Nagdawat ka ng alana nga di kasor. Kana sure na siya. Sure na siya. Ikaw ang galing, wag kay sure. Saan na? Karon gamiton na to imong No, sir. Dictionary. Gagamit ka ni ang pangalan mo di ka sure. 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 Sure na ka nang imong Jehova? Sure na ka? Nga kay matod sa inyo ang Biblia, sir, kaning New World Translation of the Bible 1950 edition. Klaro ha? The form Yahweh is correct than Jehovah. Tama ba ni? Stoy. Kanang ingon sa inyo ang preface ba? Preface, kailan kag unsay preface pasiuna ba? Ingon man sa inyo pasiuna. The form Yahweh is correct than Jehovah. Tama ba ni? Pero wala mingon siya nga yes or no? Siya ningon nga mali. Yes or no? Mas correct lang siya. Pero wala siya. No, sir. Huwag ko may mas correct.
Kaning giingon diri ba, the form Yahweh is correct than Jehovah. Binisayon ta ha. Na ang kining terminong Yahweh mas correct kaysa Jehovah. Tama mali? Ang giingon dia mas Uy. correct. Oh, mas correct kaysa? Oh, Mas correct kaysa? Jehovah. Oh. So asa may mga tuuhan? Kaning mas correct o kaning dili correct? Ang giingon dia din wala sa ni. Oy, asa imong tuuhan? Kaning correct o kaning dili correct? Wala sa mingon nga dili correct. Sa dili correct. Mas correct oh. The form Yahweh is correct than Jehovah. Oh, Oh. nada ini. Nasa giingon nga wrong. No. Deklaro na, the form Yahweh is correct than Jehovah. Asa may mong dawaton? Kining correct o kining mali? Nasa giingon dia nga mali. Asa imong dawaton? Kining correct o kining mali? Wala sa giingon nga mali dia. Bro, ano ko mangutanag na imingon? Klaro man ang mali kay correct than Jehovah. Nya mayon pa kag di mali ang Jehovah. Ya nada giingon nga mali. Ang klaro na oh. The form Yahweh is correct than Jehovah. Asa may Binisayon ta. Ang form na Yahweh tama kaysa Jehovah. Oh. Sorry, tas tama. So asa man ang giingon dia nga mali. Bro, ari kas tama. Tama ba ko? Di ba? Na ba kayo nabasa dia nga mali? Ay dili na kinahanglan nimo basahon kay klaro na nakayo. Oh, the form Yahweh is correct than Jehovah. Wala kayo nabasa nga mali. Mo na diha. Wala kayo nabasa nga mali wala. Kinsa may nagamit ang terminong Jehovah? Tanan. Isa tanan. Kinsa tawhan na unang nagamit ang terminong Jehovah nga? Anong Jehovah medyo na? Ah sige, si Kuan. Si. Kita na to si Benjamin Wilson. Kung si Benjamin Wilson. Iskola. Kano sa nagimugna ni Benjamin Wilson? Okay, ako tanaw na Siya unang may gamit ang term Jehovah, siya unang nagmugna na. tanaw na ko. Ah, hey. Siya unang nagmugna na. Dili nagamit siya. Eh lagi ang nagmugna ba? Siya nagamit man. At the same time nagamit og nagmugna. Kasi may nagmugna ng term Jehovah kaya sa panahon na sa Old Testament di man Jehovah ngalan. Yahweh man, aminado mo na nagikulibro na diri oh. Nga ang unang original nga pangalan sa Dios is Yahweh. O karon ang pangutana kinsa may naghimo anang term Jehovah? Okay na Adria. Ada sa mana nga source? Na okay source dali. Sa mana? Ah, Adria. Esa Dugaya ba? ipangita ba nako? Wala na ready ni patuga-tuga kagagit tibati mereka na ready. Okay. Modern. Okay, Nara. Modern Catholic Dictionary John A. Ardon SG. Oh. Consider Jehovah Yahweh. Jehovah is God. The English form of Yahweh. Oh, inyo anang Kinsa lagi nagmugna ako mangutana kung saan nga form Yahweh ba in English Jehovah ba na? Kinsa ba tawa na unang naglito ka na unang migamit? Simba na may unta nga Catholic, Ignacio ang unang migamit nga terminus Catholic o kanang Jehovah kinsa man? di ba ang imong gipagawas nga issue is mali ang So, bro, wala ko mangutanag mali. Gi-adapt nimo ng pangalan Jehovah. yun Ang pangutana ko mao, kinsa may nagmugna ng term Jehovah? di ba niingon man ka nga Aw nya na nang mali-mali kay klaro na sa inyo ayaw ko pasakya ng imong Catholic Encyclopedia ande sa nantel nga makapakita kag tibuok kopya na. Catholic Dictionary. Ay sus besan pag mayon pag Catholic Dictionary na. Unsang Catholic Dictionary na? Kay naamang ko Catholic Dictionary dire. Sa ato pa supak ka sa inyong dictionary. Ha? Musupak jud ko ana kung di ka makakapakita kay pasimple binuang nimong dictionary. Ama imong original dictionary na ipakita ko no. Oh. Okay, open cam. Sa maning kasirado, open cam. Tinuod man ka kang saksi, ipakita imong naong, then ipakita ng libro nga imong gihawiran.
Gibasa na gina ko. No, ayaw ko basahe bro, ayaw ko at the same time gibasa nimo, ipakita sa ang libro nga gabasa ba gyud ka tinuod. Mo gani. Kay basin na search na nimo ChatGPT, screenshot gikan sa inyong mga website. Dictionary ninyo. Ay pakita sa ang dictionary ka naghawid man ko, Practical Catholic Dictionary. Ako ang gibasa gina. Lagi, why problema magbubasa ka? Ipakita ang imong dictionary, si mani akong gawiran ba, Practical Catholic Dictionary, ipakita sa, sige. Kung gipakita ang author sa dictionary. Bro, bisan pag maingon kag author pulo ka buok, ipakita sa na imong dictionary ang gibasa para ma-legit na dire. Saksing Jehovah mga ka, no? Saksing baka ako ni. Be, sige. Ganun din. Muna saksing katago-tago og naong, adi ni saksi. Ako nang gisulti. Ay, so bro, ayaw ko inag gisulti nimo. Padili na to yung gisulti nimo, bro. Ipakita sa imong dictionary ang gigamit para legit ang ato ang sharing direct. Hindi mo ipakita, baka kung saksi ka. Man ako. Ayaw ko basahin ang imong dictionary, huwag kang ipakita. Ay, nilad mong ganing social media. Pakita sabi ka aron mo to ko. Sige, open cam. Ako nang gibasa. O sa open cam. Bisan pag gibasa na nimo, ipakita sa na imong libro. Naasa man tinuod, anis lang bro. Saksing Jehovah magka. Anis lang. Dito Naadyo ka anang dictionary na imong gibit-bit kayon wala. Tanawa dito sa No. Messenger. Ayun ang messenger. Open cam ba? I-open mo imong kamera karon. Ipakita nimo sa imong kamera nga gahawid ka ng dictionary ha. Sige atong sundan. Dito sa Ay no. Screenshot man ang imong mga messenger. Ayaw ko yung nga nas messenger nimo. Dili bro, anani ba? I-open imong kamera. Sayang imong asawa devoted kayong Katoliko, membro pa sa Legion of Mary, kay Roman ni Live Sabaw. Okay, are, ipakita imong nawong. Ipakita imong nawong kay tinuod magkakasaksi. sa imong messenger. No, ayaw bro, tinuod magkakang saksi karon live ang tadali. Ayaw ko pasaya ang imong mga screenshot messenger din paibog-ibogon ko nimo og mga cover sa libro. Ayaw. Kinahanglan naghawid ka ng imong libro karon basahan na. Gigo. Naaray mo pakita na sa imong motawag. No. Ayaw nagpupakita mo tawag. Anos magkakang saksing Jehovah. Tuwa dito sa kung kauban. Ay ignan. Wa day kagadalaan ng dictionary ha day tuarda si mong kauban. Okay, tawagan ako to. Okay, ipakita niya sa imong. Ayaw sa nagamita dire wa man day kaya mo ang libro ha day. Ay tabra pa nangilad din ana. Okay, tawagan ako to. So tawagi karon dayon. Sige tawagi karon dayon ka atong istoryahon dire. I-join. Sige. I-join. Dahil sige, ipakita ang iyang librong gihawiran ha unsa nga dictionary na. Sige. Sige. Ako sa Anong mahadlok mo ka? Suni, wanted ka dili. tuwa dito sa Bro, ngano di man ka mag-open camera, wanted ka dili. Sir, tabaga ko ba ko tana sir? Nganong sagad dire sa mga manulod na ko sir, mag-open cam. Ikaw may dili, unsa man wanted ka? okay. Og yung kag-wanted ko pa i-research dito sa Mahadlok man ka god. Abi na ko kining saksi matinud ano ni. Ana bitos Kristo lakaw kamusta bo kalibutan og iwaling mayong balita. Ningon des Kristo pagtago-tago mo daw. Di ni baka akong saksi ni. Ada patawag sama. Sangkanan. Tawagi sa nya. Tawagi ha din kanang maguwat ko. Sige. Ana karon masubay na to ng dictionary hay magingon. Kay kami sir dili ako saon na sir dali naman kay ko nimo ilaron. Pero karon din na ta mailad oy nun sa tuon puta ginagmi. Alright, alas 8:23 na sa kagabion. So isit aside sa lang nato niya unya na lang ta mo kuan na ni mo unsa ni kay mapaman siya karide. Siya karide siya ang amigo. So ari lang sa ta hisgot sa lang ta. Wala to na to niya amigo nga magkapakita ebidensya.